Aksyon! Balita! So, muna nga, mapiktahan yun ang atong ekonomiya. Nang atong mabatyagan pero umabot ng mga adlaw, nga mumahal yun ang tanang mga baligya. Aksyon! Balita! Mga gasolina na apektado kay tanan ani pobre ka bagbadato unsa may imong reaksyon ni bon nga may mahal gyud kumapala dito ni Actually, subo kay palandungon, no, nga ni Juan, natay na kung ay problema dito sa Iran versus sa Israel, na naggubat sila mura og kuan ni kanang World War na siya, no? Nga dili nato mga taligaman nga maapektahan gyud ang ato mga prime commodities bitaw. No, maapektahan ni siya kay una sa tanan tungod sa kagubot karon na hitabo dito sa Iran o sa Israel. Mamahal ang fuel, gasoline, no? Natural kay ang Iran nako kayo sila nga tampo sa mao nga ekonomiya sa pinagi sa atong fuel, oil o gasoline. So siyempre gubat sila dito, dili sila maka-extract, dili sila makakuha sa ilang mga oil, fuel, no? So tungod iyan ang kakulang ta sa supply, mapubos gud og palit ang atong pagamanan og taas kaayo nga presyo sa atong petroleum products. So mao hinungdan nga maapektahan gyud ang tanan nga mga prime commodities nato diri sa atong nasod. Labi na gyud sa atong lalawigan sa Negros Oriental. Muna nga ang awhag karon sa atong mga pangulo labi na sa probinsya nga munta maghiusa ta mo kooperar ta sa ilang mga plano sa probinsya nga mo minus ta og kanang gamit ba sa suga, sa tubig, kay pulos mo gamit yun og petroleum products, no? Pagkata sa suga, so gigamitan gyapon na sa petroleum, wala pa lang na fuel, so di po sila maka-boilo sa ilang negosyo sa kooperatiba sa atong Norico. So muna nga, ang ipangaro nga, magkat-on pa kita sa pag-ekonomiya. Magkat-on kita sa set aside og mga butang nga dili kayo panginahanglan, no? Sama sa tubig. So i-preserve gina to. Suga, gamit nato sa atong suga nagitabnon. Kay puro man gagamit og oil. So muna nga mapiktahan gyud ang atong ekonomiya. Nang atong mabatyagan pero umabot ng mga adlaw nga mamahal gyud ang tanang mga baligya. Tungod ka na sa nahitabo na niulbo ang kagubot dito sa parte sa Iran o sa Israel. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.